Sulod lang sa duha ka semana, ana sa 12 ka mga individual ang arestado tungod sa kalapasan sa Comelec gun ban sa Davao City. Ang detalye sa report ni Argil Relator live. Argil. Sara sa mga nadakpang nagmalapason sa Comelec gun ban, ana sa siyam ka firearms ug usa ka deadly weapon ang nakumpiska sa kapulisan. Usa ka 33 anyos nga lalaking nanghasi sa usa ka panagtapok sa barangay Dakudao, Davao City gamit ang iyang .22 Black Widow revolver. Laing usa ka 31 anyos nga lalaki nga nakuhaan og .45 nga pistola sa Likanan checkpoint sa barangay Lasang nga walay igong dokumento. Og usa ka 26 anyos nga babae og kaubang 28 anyos nga lalaki nga nadakpan sa drug bypass operation sa barangay Sasa apan nakuhaan sab og sumpak og .45 nga pistola. Sila ang pinakaulahing nadakpan sa paglapas sa Comelec gun ban sa Davao City. Sa datos sa Davao City Police Office, gikan sa pagsugod sa Comelec gun ban niadtong January 12 hangtod January 26, ana sa 12 ka mga individual ang nadakpan, diin siyam ka armas ang na-recover o nakumpiska sa otoridad, samtang dunasay usa ka kutsilyo. So ang ato lang yun sir no, ang Davao City Police Office and other security forces, especially sa ato mga control borders, stricto yun nga nag-conduct inspection para pag-prepare sa atong national local elections this coming May 2020. Gawas sa mga nadakpan, dunasay mga personalidad nga voluntaryong gisurrender ang ilang gikuptang mga pusil ug eksplosibo sa mga police station. 19 ka mga pusil ang gisurrender ug gideposit una sa kapulisan ug usa sab ka eksplosibo. Ang uban ani is deposit. So para safe sila sir no, para po dili magamit sa ubang ilahang firearms nga walay kanang permit from the Comelec nga lang dalhon outside from the residence. Sara, gawa sa kalapasan sa Comelec gun ban mag-atubang sab ang mga dinakpan og kasong paglapas o kining illegal possession of firearms. Sumala sa Davao City Police Office ana sa 42 ka mga checkpoints ay ilang ginalusad matag adlaw busa lang hinaon sila sa kooperasyon sa mga motorista. Sara. Okay, daghang salamat Argil Relator.